Ayun, hello na Nay Edeliza. Ayun na, Nay Edeliza no na dawat na gid ninyo karon kaning proyektong padalan ni Congressman Bambi Emano. Kasi magibati, ma'am. Mayo dako kanila. Ma'am, kasi ano na kay mensahe kay Congressman Bambi Emano, ma'am? Ngagong mensahe ni Bambi Emano. Nagpasalamat ko sa iya nga ang Barangay Lapad wala niya pasagdi sa proyekto. Salamat kay ma'am. Hello tay, mayong hapon sa complete name tay. Leonardo Sariento. Tay, pila na kagatuig na po yun sa Barangay Lapad tay? 5 years. Tay, karon nga nasiminto na ang dalan tay. Unsa may gibati tay? Ay, siyempre, kalipay. Kaya kurang pa daghan na pa tagalapad. Gidrive ba kag motor tay? Dili. Dili na. Sa una tay, gobi ba ni kaguba yung dalan? Grabe ka diba. Saya hindi pinari pagungin lang pa hindi sa sakiton so pagungin na lang baka akabaw. So ang inyong mga abot na ni tay, mga daot yun. Wala yun. Sa Ayan. So tay, basta na kay mensahe kay Congressman Bambi nga iya gitunol ni nga proyekto tay no para gyud matagam kayuan. salamat kang Congressman Bambi Emano kay siya ang himo instrumento sa Dios. Katabang ka na mo din sa Barangay Lapad na simento pa na makasada o guli kay kasada rin katagod kaya sa mga isubo daghan pa. Salamat kay. Daghan pa ang nahimo o daghan pa uwa pa mahimo gura niya kay siya na guna. Salamat kay